Gikabalakan sa Regional Prosecution Office 11 ang online nihilistic grooming sa mga bata pinaagi sa mobile games nga nagapromotar og kagubot. Kung unsa kini atong siron sa report ni John D. Esteban. Gikabalakan ni Attorney Janet Grace Dalisay Fabrero, ang Regional Prosecutor sa Davao Region, ang epekto sa mobile games nga nagapromotar og kasamok o nihilism. Sagad biktima, mga bata. Gibutyag nga adunay mga Western members o mga langyaw nga nag-groom o nag-impluwensya sa mga bata aron mohimo og kagubot. We already have 13 intercepted cases of nihilism in the Philippines, involving children. These are children who got in too much in online gaming, and it turned out that they have already been groomed by Western members also of the influencing them to actually do some sort of vengeance to revenge on the so-called mga bullying that they have experienced in their schools. But these children usually are those have been neglected, so and already give most of their time in the computer. Kadaghanan ang ilahang time na adito sa online. So it turned out that they have already been influenced by a certain group na sila yung community na mo nang giniilahang ginagawa promote hatred, anger, revenge, murag ka ng kulto ba? Like a cult. Giesplikar sa usa ka psychologist nga ang nihilism usa ka pilosopiya nga nagtuo nga walay bili ang kinabuhi. Sagad ginapuntirya niini katong mga bata nga kuwang sa gugma ug giya sa ginikanan. In fact, nag-create na ang DOJ karon og technical working group para maka-contribute for the legislation. Apan wala pay partikular nga balaod sa nasod nga pwedeng musilot sa mong hulga. I-sustain lang namo katong instruction namo sa ilaha nga dapat permanente na ang inspeksyon ng mga gamit ng mga bata. And of course, ang random frisking. Kung kinang-call na nila, no, kung tanaw nila nga dapat i-search, then isa-search nila. Coordination with DepEd, no? And even sa CHED na to. Sa bahin sa Public Safety and Security Office o PSSO, gipanghingusgan nila ang pakigalayon sa kapulisan aron mapugnan ang kasamok sa mga tulunghaan. Nihilism, from the word itself sa Latin, I believe it's in Latin, it means nothing. So kani siya, ginabuhat ni nila for nothing. There is a belief nga wala may values nga kinahanglan mag-prevail sa society. So ang nihilism, parisan pa gina siya extremist violent ideology, which means nga walay values ang society, so might as well maginubutay na lang ta diri. Ingana ang iyaha bitong prinsipyo. Gihimugatan nga ang pinakakusgan nga depensa batok niini kinahanglang magsugod-sulod sa panimalay pinaagi sa insaktong paggiya sa mga ginikanan. The number one na makaingon jud ko nga responsible for this and can stop this. Parents should spend time to their children. Particularly, parents should give regulations to their children. Make sure that ang bata po makakuha sa sense of value, ma-uplift iyang self-esteem pinaagi sa iyang parents, sa iyang direct family members in sa iyang school. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.